Dumanan sa kaawit. Ano pa daw sa'yo ang kaagi karon? Mukining sa kalalaki nga taga Asturias, Cebu. Ang nga tumagtatampo, nagdasangan nga Dave. This news is brought to you by Ginebra San Miguel. Ay, Naunsa ka diha, Dave, nga naginuktok man ka? laayam din yung trabaho, ma. Oh, sa na di mo kay di undang kasi mong gitrabahuan. Kapoy mo yung trabaho dito, ma. Pero may kung stug. O niya, unsa may plano ni mo ron? Nagpauli na ko iya, ma. Muhangyo ko niya. Nga, magtrabaho ko siyang itrabahoan. Aho timing kinagkinalan ko og tao sa akong gitrabahoan. Oh, mayo noon, kuya. Yaw sa man, mukuyog ka na ko og sa siyudad. O, kuya. Muban ka rin mo. Sige pangandam. Kay mularga ta sa'yo ugma. Salamat yung taon kay kaya rin trabaho nga gipasudlan ni kuya na ko. Di kay kapoy. Magbinutan lagi ko. Parang magdugay ko din eh. Dave, sabado man ron, pauli ka sa ato. Di lang kuya eh. Di na lang ko sa itong gipuyan kay kapoy. Maguli-uli eh. Gasto kayo. Sige ikaw gud. Kaya ko, mupauli na ko sa ato. Sige kuya. Ikumusta lang ko nilang mamagpapa. Unya na lang kung taod-taod mato. Mag-Facebook lang na ko. Yay! Iya may gwapang niyan sa kong mall. Cha ang yangan. Ako suwayin ng friend request mo. Salamat ha nga, imong di-accept ang akong friend request. Katimingan man nga ako nakita. Maong ako kang giaksap. Mau ba? Lipay sagay ko nga, imong kong di-accept. Nanaday na ni friend request makanako, Dave. Gusto na kong magkami ka ta. Aw, Taga-ding ka, Cha. taga-tubon no? Ako, taga-Asturias ko. Pwede ko makayos imong number, Cha? Ha? Nga naman? Kon, usahay ko ko internet. Mangayo lang kong number mo. Oh, sige. Ako nang isend mo. Kumusta magkadin dong? Okay naman niya. Saman, nilaag ka? Samtang wa ko din eh. Wa ko yay. Di naman liga. Di na nas bahay. Nagkalingar ko video call. Sa imong uyab. Sa kong amiga ko ya. Apin ako gimong uyab. Okay naman sa magkauyab ka. Total, sakto naman kasi edad. Salamat kay birthday na. Ako tawagan si Chachap sa number. Sabi na ko kinsi na nawag. Ikaw man din ni Dave. Huwag akong magkasama mo, Cha. Wa man. Amayo noon. Cha, pwede ta mag-meet? Ha? Kapaspas ba ni mo? Ang sa'yo paspas. Bago pa ganito nagkaila, unya, magkikita na ka na ako. Sabuhin na ba? Gusto na kong makikita niyo sa personal. Babay na, oy. Hello? Hello, Cha? Oh, hello? Hello? May noon? Ako na siyang tawag na balik, kinikahat na ko. Hindi ko makontak niya number.
Ako lasuwayan sa messenger, be. Uy, hala. Giblock mong cha-cha. Oh, sa number po, giblock sa ko niya. Oh, kung sa may nahitabo ining bayhana. Gusto man di sa nimo sa imong amiga. Ganong giblock man ka? Oh, kung may bago eh. Kalit na to. Basig na kay nasulting kilimayo. Maong giblock ka? Ambot lang, kuya. Naglibo ko kung sa'yo kung sa ni Cha-Cha nga. Iyam kong giblock. Doon na kanilang nakalabay. Sukat ng giblock ko ni Cha-Cha. Hindi na tingali may makita ni Cha-Cha. Hangtod ka ron. Huwag mo pinihagian, Black. Ay. Wala. Si Cha-Cha ang dinig nanuwan ako. Hello, Cha? Kumusta? Libegi ko nga nanawagan ako. Ngayon mo na kong gian, Black. Ngano di ko eh. Sa na yung gikasukan ako nga imo mo kong gi-block sa messenger o sa akong number. Walang ko ganahin sa ko na itong ikanin mo. Ha? Nga sama na to? Katong imong giingon good nga magmita. Oh, ang sa may gikasukan mo ito? Bago pagod ang nagkaila. Ila palang kaadlaw niya. Gusto na ka makikita na ako. Paspas rasad kaayo ka, uy. Moto. Wala ko ganahin mo. Ay, mo ba? Ay, sorry kayo, ha? Nga nalain di ka to. Okay ra, uy. Wala naman sa ko maglagot ni mo. Nakonsensya gani ko nga ako tong gibuhat kay buotan baya ka. Salamat siya. Unya, pwede na itong magkita. Sige. Ikaw ni, siya? Ako in town. Kagwapa ko din mo sa personal. Ikaw, Sab. Gwapo ka. Ay, salamat. Tanang, mga unin naman ta. Nga pagaw man, manuroy ta. Aron magkasulti tagmayo. Uy. Kaning haragit ka ha. Unsa man? Nagtuo ka nga ako makabantay nga. Nagsige kag tutok na ko. Kabantay in town ko dong no. Ito na nga kaun pa ta. Di lang ko pulaan nga magtanaw ni mo, siya. Kay, wapa kay ka. Bahalag mo kaingon ka nga paspas ro kay ko nga prescore kay ko. Gusto lang ko mahibaw ka nga lafty ka. Love sabti ka, Dave. Tinukot. Sa una, sa nag-video call pa ta, diligid ko ganahan niyo mo. Pero, karon nga nakita ta sa personal. Ganahan na kayo ko ni mo, Dave. Kung mauna, kita na. O, Dave. Salamat siya. I love you. I love you too, Dave. Mayo hinoon. Mayo yab na ka. Nalipay sa bidaw kaya nga, gisugot ang chat siya. Ya. No sama ka magbinyo. Kung kaabo na sa kong nahuna, kuya eh. Pwede naman ka magbinyo. May trabaho naman ka. Magdaigom sa kuya. Ang yan ako musudo ng kaminyoon kung may tinigom ako. Ha? Manuroy ta? O siya, kay Domingo bayaron may trabaho. Asam sa tamanuroy? Ngaon lang ko tas gawas. Sige.
Busog ka? Busog kayo. Mayo noon. Ah, tiya, mo inom ka no? Mo inuman. Pero gamay ra. Yeah, okay rin mo nga. Mag-inom ta gamay. Pwede. Abi na kong mag-inom ta. Nanood mo lang kita din eh. Kapoy po ni. Paungay sa tagadikat. Ha? Tiya, dali. Tiga na dali. Hindi. Sige na. Ay, kubali pa rin. May bawal ka sa gusto ng may tabo. Tiya. Tiya. Thank you. Ngayon mag-ihatag na ko nga gusto. Maro-maro gid ka, uy. Nga naman. Oo. Paingon-ingon man ka nga. Mag-inom ta. Anya, wati ay. Sige lang. Nagtagay, masad ta. Pansi tagoy. Nagtagay sa kalami. Gay, ay, gusto na tayo. Ay. Hoy, karon nga may nahitabo na nato, Dave. Ayaw pa kong pinuangi, ha? Tiya, di na may tabo. Kaya nga kung gugmanay mo, parehas ni sa dagat. Mutaog, muhunas, pero dili mo pas. Jesus. Balak-balak pa ka diha. Bantay bitaw mo kung pasakitan, ha? Dili lagi. Promise na ako ni mo. I love you, Tiya. I love you too, Dave. Kung ipamatuda ni Chacha nga seryoso ko niya. Sa pagkakaroon, nag-live-in na mi. Wasa ko magmahay kay pinangga mo ko niya ug nakasinabot mi sa tanang butang. Di na lang kutob ug daghang salamat sa pagdagkading akong tampo. More power sa RMN. And ayan, nadungga na to guys. Ang sulat tampo no ni Dave, no? Nga nakauyab si Chacha guys, no? Pinagi lamang og textmate. Sa sinugdanan, murag na preskuhan lang kaayo si Dave, no? Aw si Chacha. Siyempre, mo pa'y pagkaila, pila pa lang kaadlaw niya. Karon gusto na makigmate, no? Og makigmate og mauyab. Diba? So, pangit kaayo sa impression sa babae guys, no? Abay pa lang sa lalaki og easy to get lang siya. Well, saktan po ang gibuhat ni Kuan guys, no, ni Chacha nga dili pa easy to get kay lain mangud paminawon sa usa ka babae, no? Humok og ilong, di ba mo na giingon nila mo nang sakto to iyang gibuhat nga naktandog ang iyang dungog, no? Iyahang gi-block. Pero bisan pa man guys, no, sa ilang pangit nga sinugdanan is nagkasinabtanay ragyapon sila, no, og nahimong sila, di ba? And the rest is history. Og mo din giingon guys, and they live happily ever after, di ba? Guys, na ako'y nabasahan diri ba nga balita. Boxing legend follows in Manny Pacquiao's footstep by making comeback kinsa maning ning balik guys. At 42 years old, boxing legend siya. Nisunod ko no sa tunob ni Manny Pacquiao. Sino nito Dunairi pala. Ano ningon man siyang comeback, nawa din ni sino nito nga wala may nawala sa eksena. 4 division world champion siya, no.
is also making a comeback 5 weeks before his fellow countryman. So 4-time division. Katunga ara siya ni Pacquiao nung nahimong 8-time division. Pero Filipino pride yapon no kay syempre. Og bata pa kayo sa nito no, 42 years old pa para mag-resign nganong nawa man ni siya sa eksena. O kinsa mangga ang iyang kaaway no sa ring. So mag-scroll pa ta diri guys no sa mga balita. Krishna Gavides Miss World 2025 gowns tribute to Filipino heritage. Diba? So I think kabalo na mo ani guys no nga si Krishna Gavides is nahimong representative no sa Miss World Philippines, Miss World 2025 ug nahimo siyang Miss World Asia. Pero bisan pa magwala niya nako ano ang titulo nga Miss World 2025 is dako gyapon ni siya no nga garbo sa Pilipinas ug sa mga Pinoy tungod kay Asia no ang iyang gi represent nga grabe kadaghang nga nasod ang na-involve ana no. Gani mas dako pa na siya no mas daghan pang nasod ang involved sa Asia kaysa Europe no. Naapoy Miss World Europe, naapoy Oceania. Unsa pa to basta upat ni sila ka continental queen. So ang naghimo pala no sa iyang gown si Rian Fernandez pala no. Pero dili ko kaayo believe sa iyang gown guys. Dili daghay nag-comment dito nga dili kayo attract sa iya no ang gown. Sa pagurto sa inyo nga wala siya nakuha ang corona. Simple raman. Simple tan-aon pero pag himuon grabe na siya kalisod no. Grabe. Ay, naku yun. 155. 155. Kailan ko nagsatos? Huwag manas gabi. Sabaw. Okay. Huwag manas gabi rin. Kabuhan ko tabak. Pila naman eh, 110 ni. Oo. So I think that's all for today guys. Hulman pa tag-utangan pa, hulman pa. So na lang. 265 naman po siya. Na may 10 po nga charge. Nagmay raman noon. Nagmay ra ako ulit charge box.